ug dili na lang kita maglingay-langay guys ato nang pakanon dahil ni itong manok kay napamta mag-harvest pa kag itlog pagkauman ini. Atong mga manok guys, ibay karon itlog nga ma-harvest ka nato. Tungod kay ang uban natong mga manok karon ikaduha ka bisis mo itlog sa kadlaw, magdoble sila. Moy nakabinta ini mga pagkaon na siya guys kay ang atong mga manok dili jud mo pauto sa pang itlog. Ug daghan kay ang mo itlog sa atong mga manok. Ug nagay gadoble na to sa kadlaw, kaduha ka bisis. Ang pagitlog nila buntag ug gahapon. Ingon na siya guys basta sobra katambok ang mga manok. Ikaduha jud ka na itlog sa kadlaw. Mga may nakayo ining mga pagkaon na siya. Kaya mo kining mga pagkaon na siya andin guys mo gigamit sa mga poultry, white ligon mga manok. Mo kini lang gi-supply nila pagpaka. Ya. Wala ka na mga chemical silang gipapaitlog niya na. Ug wa ka na mga lalaki nga mga manok nga ilang gipabay sa mga bayi kanilang mga manok. Kundi tungod ra na ang pag-itlog niya tungod ining mga pagkaon ra. Ingon ini guys nga atong pagkaon nga gihatag karon. Naobserbahan jud nato ang atong pagpakaon ini atong mga manok nga maay jud kay TikTok ini mga pagkaon na kaysa miaging mga pagkaon. Pipila ka bulan natong hatag og pagkaon siguro mga hapit sa katuig natong hatag og mga pagkaon kanila. O tunga ba sa tuig siguro kay sa pagkagagmay kanila wala pa man toy kwenta kay di pa man to sila maka itlog pero gikan sa mga tunga sa tuig na tong pagdalam nila wala jud sila mo produkto kay mga itlog ng sakto naay makaitlog pagpila ra kabuk tungod sa pagkaon nga atong gipanghatag kani atong mga developer nga ordinary ra dili sila makaitlog pero kini mga pagkaon na makapaitlog jud kini kanila kay daghan kay tag itlog nga makuha samot na kun wala pa nato ni kakuhain atong mga manok kay daghan makayang nangali ni kay daghan mikumpra mao nga video tayo nalaman jud kay napari pa sa una nga daghan kay ang atong mga bayi nga mga manok daghan kay pa jud ang atong itlog nga makuha dili kay usara ka 3 ang atong harvest sa kadlaw karon kay video tayo malaman ni sila ug magpasugod na pud kita og papusa ug human sa ting ulan kay gusto pud kita nga maka naay-reserba na po natong magsunod kanila nini kay magkagulang ni sila magkaminos man pud na nadyo kay mga bago na pong mga manok reserba nga mupuli ini nila pagpaitlog muna siya itong tirada niya na guys.